espesyal alang kanila nga sila atong gihandom nga sa ilang pagbuntog, sa ilang kasakitan, ang kamatayon ug naangkon na nila ang kinabuhing walay katapusan. Mao na nga karon anibersaryo karon niya nga nahumana ang iyang kasakitan sa kalibutan ug karon anaa na siya uban sa atong nangitnong amahan. Amen. Manindog palihog. Magampo kita alang sa ato igsuong namatay si Patrick ngadto sa Dios ang amahan sa kaluoy tungod sa imong kaayo pasaylua siya sa iyang mga sala. Ang atong tubag, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Hinumdumi ang mga maayong buhat nga iyang nahimo diha sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Dawata siya Ginoo nga mahinampon nga na sa kinabuhing dayon. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita alang sa mga nagsubo tungod sa kamatayon sa tong igsuon, hupaya sila sa ilang mga kaguol. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Puna sa imong gugma ang kahawang ug kamingaw sa ilang mga kasing-kasing. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Dugangi ang ilang pagtuo ug lig-una ang ilang paglaom. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita alang sa atong kaugalingon dinhining atong pagpanaw sa kinabuhi. Lig-una kami ug lihimoa kaming makanunayon sa among pag-alagad kanimo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Puna ang among kasing-kasing sa paglaom ug madangat unta namo ang kinabuhing dayon. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoong Hesukristo, pinaagi sa tulo ka adlaw nga naghigda ka didto sa lubnganan. Imong gihimong balaan ang mga lubnganan sa tanang nagatuo kanimo, ug bisan pa ang ilang mga lawas naghigda sa yuta. Nagsalig sila nga sama kanimo, mabanhaw ra gihapon sila. Dinhi niining lubnganan, hatagi og malinawong pahulay ang amo igsuon si Patrick. Hangtod ni adtong adlaw kano sa ikaw ang pagkabanhaw ang kinabuhi. Mubanhaw kaniya nga mahimayaon. Ni adtong adlawa makakita unta siya sa kahayag sa imong atubangan. Ginoong Hesus, diha sa gingharian diin nagapuyo hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod palihog atong andamon atong mga garso. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks for your love. Yes, His bread we offer. Fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Manindog palihog. Mga igsoon, pagampo kamo ang nga kayong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawatan nila sa Ginoon sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimayan siya ngalan. Alang usab sa tong kapuslanan sa libong ng santos nga simbahan. O Dios, dawata nga maluluyon, kining gasa nga gihalad alang sa among mga igsuon, ug alang sa tanaw nga nangamatay diha kang Kristo. Human sila kabadbari sa mga gapos sa kamatayon, pinaagi niining dako nga sakripisyo, hatagan mo unta sila sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga
kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Diya kaniya ang kalauman sa bulahan nga pagkabanhaw. Misidlak alang kanamo ang saad sa maabot nga kinabuhing dayon. Maghupay unta kanila nga gisakit sa kamatayon nga dili kalikayan. Kay alang sa mga nagtuo kanimo Ginoo, ang kinabuhi mausab apan dili matapos. Unig katunas sa among pulianan ning kinabuhi ug pulianang tunay giandam alang kanimo diha sa langit. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay gidawat niya ang pagpakamatay aron luwason niya sa kamatayon ang tanang katawhan. Nagpakamatay siya nga malipayon aron magpakabuhi kami alang kanimo lamang hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula-alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsangyaw kami sa imong kamatayon ug pananampalataya. Sa imong pagbalik hangtod sa kahangturan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi ang imong anak si Patrick nga imong gitawag nga kanimo gikan nining kinabuhi-a. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, labi na kang Pedro Almera ug sa tanang mga nangamatay ni ining dapita, among mga kaparintihan, among mga pamilya nga nahiuna kanamo. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, lata sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihataganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Namo nga anak sa mga langit, pagdaygo na imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingong sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulan. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Imo man ang gingharian, ang
Ginoong Kristo, naging ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sa ibo sa imong kabubuton, tagi kami sa imong kalinaw kay usa, kau nga buhyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa tong panag-igsuunay. Peace be with you. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, Kanamo, Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Atagi kami sa kalihinan. Kini mong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo. sanctify me, body of Christ. Save me, water from the sky of Christ. Wash me, passion of Christ. Peace, hear me, Jesus. Hide me in the walls that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the wall of death arrives, bid me come to thee, that I may faithfully win thy side forever. Sanctify me, body of Christ. Save me, water from the side of Christ. Wash me, passion of Christ. Give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy walls, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come today, that I may faithfully win thy side forever. Manindog paliwan. Magampo kita.
samtang nakigambit kami sa mga misteryo nga Dios nun. Itugot Ginoo nga magpulos unta kini alang sa among kaluwasan ug alang sa among igsuon nga si Patrick nga namatay. Tungod kaniya nangamuyo kami nga imo siyang pasayloon ug kaluy-an. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sanglit nga makagagahom nga Dios mitawag sa moigsoon si Patrick. Gikan niining kinabuhi-an ngadto siyang kaugalingon. Itugyan nato ang iyang lawas ngadto sa yuta diin siya gikan. Si Kristo mao ang unang nabanhaw gikan sa mga minatay. Ug sayod kita nga iyang banhaw ng atong mga may kamatayong lawas aron maisama sa iyaha nga walay kamatayon dito sa himaya. Itugyan nato ang ato igsuon ngadto sa iyang kalinaw. Ubanhawon unta ang iyang lawas unya sa katapusang adlaw. O Ginoo, ang imong mga adlaw way katapusan, ang imong kaluoy way kinutuban. Tabangi kami pag hinumdong nga mubuora ang kinabuhi ug nga ikaw lamang ang nasayod sa adlaw sa among kamatayon. Tudloan unta kami sa imong espiritu nga balaan, pagpuyog kinabuhi din diha sa kasantos ug kamatarong sa tanan nga namong mga adlaw. Unya human kami mag-alagad kanimo dinhi sa pagpanag-uban sa imong katawhan, ubag pagtuong nga lig-on, paglaom nga makahupay ug gugma nga hingpit alang sa tanan. Malipayon unta kami moabot dito sa imong gingharian, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. O Dios, among magbubuhat o manunubos, patalingugi nga maluluyon ang among pagampo. Ihatag sa moigsuon si Patrick ang pasaylo o ang kalinaw kay sa kanunay kini ayang gipangandoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon, ihatag kang Patrick o Ginoo. Kayag nga walay pagkapalong mudanag unta kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang iyang kalag ug ang kalag sa taang matuong nga matay pinaagi sa kaluoy sa Dios makapahulay unta nga malinawon. Amen.